guys. May buntag kanyang tanan na guys. Nagpunta dito sa hapon guys. Simuhan sa katulog ko guys. Naglaag-laag dito guys. Eh, na akong mga amigo nila guys ba. Limpyo sila guys. Nasa kong luyo guys oh. Ilang ison, ilang DR, ilang big-big. Limpyo sila guys. Limpyo na kayo ang mga simbahan guys. Simbahan guys, natatuloy ko. Hindi sa Malasila guys. Nabutan kanya akong mga amigo ba. Hindi kayo manilhik. Kay simba lang po meron guys. Simba lang po dito linggo ba. Boss, nanilig ko boss. Sunday magkaroon. So, nanilig fish. Sunday magkaroon guys. Pamataroon niya. Tawag Domingo. Nanilig siya lahat. Ayun lang ang surroundings mo. Hinlaw na kayo arba. Ako lang kayo ligid-ligid ba. Limpyo na kayo. Nanilig mo si Ison guys oh. Utang yun si Ison ba. CR po do. Utang mo kay CR ba. Limpyo na kayo simbahan. Video. Yun na tayo. Simbahan sa Katoliko sa Malasila.